Okay guys, dali ako sa bukid guys. Ila kang Kiko Arts bukid nga napalit guys. Wala man din ni pan guys. Ugto sa bukid guys. Kanako na maayo ko lang ko ito pa sa. Oni guys, ilang pispan guys. Kadako ba kaya? Ang ilang isda. Dagan na guys, to na nga to. Kay init man gud kaayo, muna sila nga mamasilong sila og init. Pagkahapon guys, magawas sila. Guys, ang ayan guys, view diri ang bukid guys, kay dihan murag relax kay mahuna-huna diri guys. Dili boring. Dili pares dito sa ubos nga may init, napay daghag langas nga agi sa auto o sa motor, di ka makadiskanso. Pero dali guys, kita hayahay ang ilang kabutang, iyang papa o iyang ate di adiri. Ato natin. Arita diri guys, di ako diri lang kuranan guys, ang mga ayo. Ulit yan ulit. Diri guys, ang ayan guys, diri guys ang ilang view sa ilang kan. Pwede sila diri guys mag meeting place nila diri. Pwede sila diri magsabot-sabot magpamilya. Oh guys, diri na lang po kutob ang akong vlog. Please subscribe sa Catalina Arts. Bye bye guys.